ang sumpay niya itong sugilanon, ang karibal kong lulo. Ang mga kulipawo. Kuya ba naman sa presinto? Ha? Waite! Oy, wait eh. Yun na, Chip. Ang akong amigo mo'y hinagluwas biktima tao noy. Oh. Ay, pagkapila-pila, Pipito. Ano di ka madama niya? Tara, sir. Ano pa nga istorya? At ito pa istorya sa presinto. Taong ko'y sa Sir Roy. Ako pa mangaring mitabang sa akong igsuon. Tinatunod. Usa-kusa, nagkasaksis ni Tabo nga imong gipusir na to. Unsa? Uy, di na tinuroy. Doon na ko'y saksi. Ang akong kauban si Pipito. Nga mo'y tinudan na nga nakakita nga wako'y daw tagibuhat. Laing tao ang nagpusil ni Renato. Taipa na. Kalma na, Tasyo. Pasulan ninyo akong saksi tipo. Pasukla. Huwag nyo ko'y daw tagibuhat. Ay, pamakaktisyo. Daghan kami nakakita. Di ka makalikay sa imong daotang gibuhat. Chip, ako tawag na akong abogado, Chip. Ginamay mo nga inyo kong dakpon sa sangawa na kubuhatan. Bino, hala, sige. Tawag ang mga abogado o paniya karon na yun. Kumusta nang imo pamati, Renato? Lo, Ay, ang pagliyok. Maokera ka. di pa ko gustong mamatay, Lo. Ayaw pa ko nauna niya na. Matod sa doktor, luwas na ka. Sobra na kayo ng iyang gibuhat ako, Lo. Unsa pa ginahitabo, Renato? Kinsa man yung naghimo ni mo ini? Si Tasyo, Lo. Si Tasyo. O, Lo. Kaduhagi ko niya gipusil sa akong tiyan. Pero nga nung iyaman ang gibuhat ni mo. Lo, sa ako nang ikaingon na mo. Si Tasyo, usa ka kriminal nga tao. Kung ano siyang gibuhat ni Papa, kung ano siyang gibuhat ni Papa, o siyang gibuhat na ako karon. Di ni Mayo yung gibuhat. Kaya nang bayran niya og dako ang sa ngayang nahimo. Grabe, Lo. Grabe yun kayo. Salbahis kayo siya, Lo. Wa siya'y kaluoy, wa siya'y kasing-kasing. Gusto na. Ayan na baghilak, Renato. Gusto ko magkapaus, Lo. Gusto kong mamatay siya. Unya, unsa na? Karon nga hasta mo nakasaksi sa mga panghitabo. Saman, di na gyud mo makalimod sa inyong kagalingon, ha? Nga daw tayong tao stasyo. Sam kalita. Wa makitiyong-tingog ya. Sa ako kayang pagtuot, yo, masin og nahimo lang to ni Tasyo tungod kay napuno na siya. Nga, sinapuno ko taon. Ingana lang kasayon. Ang katalungan nga mupatay sa tao tungod kay napuno siya. Husto na. Ayaw na mo paglalisbahin, ana. Wa na tayo anging lalisan mahitungod anang isyu, ha? Ay. Kamong duha ba? Labi ka na, Lolita. Kining ako pa imanglo lang, ha? Nakaila magibog kinsa na stasyo, ha? Kaila mo. Tasyo na. Kinahanglan nga magliktay gud mo anak nila. Kaya sa duha. Pipitong stasyo. Parehas sa silang duha. Husto na palihog, tay, be. Di na tayo magisgot bahin, anak nila. Pida ka sus! Hoy, kuidaw, ha? Basta kay dili na kung gusto mga makikita sa dagway anang mga tawahan, huwag maghisgot mo, bahin na lang nila. Likaya rin sila, Anton Sandol! Timan nila ninyo! Okay? Ano? Isuka. Kau, okay ra ka? Ay, pakilak ka, uy. Nakahilakos kalagot ka. Nga nagihimo ba ni Tasyo? Ay, kalma lang, Gaw. Ang tanan, dunay rason kung nga nung nahitabo ning ingon ini. Nawa ang ako pagsalig o pagtanaw ni Agaw. Nagtuo ko nga buotan siya pagkatao. Basta na, Gaw. May siguro no nga, mo inom ka o na og tubig. Kadyot, ha?
Pasensya na kayo, Pits. Nawa ko maminaw ni mo. Ako gining sa ang tanan. Ayaw, lagi ayaw. Kisa ka na mo. Ang bugtong sa'yo, period na to. Kay, nalitag ta sa ilang gihimong kabuang. Litag. Nagkatawa akong nagunong na, Pits. Nahimo nilang hinuon kong suki inimpresuhan. SLS. Isilis. Kauban, igagaw sa SSS. SLS, sakti lang siyo. Ano yaman ko? Ako may bugtong mga mo ligong testigo. I will testify. Di nagiging pasagdad siyo. Gusto na kong istoryahon si Renato. Magdahong babalta. Magdahong babalta. Gikan na to niya siyo ha. Musulti siya tinodi ay. Bahala na, Pits. Basta kay gusto ginako siyang may istorya. Kaya kung mamakak siya sa akong atubangan, pasinugmahin na ko niya. Oh, kalma. Kana lang siyo, kalma lang ha, makalma. Sa mo tao kapildiin kalaki ha. Kinalim mo kami tayo nag-diskarte ni kay duwaan ta ni nagmayo. Wa ako madlo, Pits. Uslan man nga ilatang gingon ini. Suklan na to sila bisag asa pa sila kutob. Bisag sa impyerno pa mi magabot. Oh, job well done, Junil. Timing is all perfect. Pilip juga ko ni mo rin daan. Genius juga ka para ko. Inutil siya, Junil. Mao na niya akong gaingon nga gayon nga madugta siya sa presuhan. Ibaw ka rin. Ang tanan na suko kayo niya. Daghan kay nag-ingon ako nga angayan siya bitayon. O gitawag siya sa tanan nga usak ka mangtas nga kriminal. Mo gusto kong mahitabo nila. Nandungdan siya sa tanan. Ilabi na gyud nila ni Lolita og ni Glenda. Makailan lagi siya karon rin kung kinsay hawd ninyo. Sa, birisi niya. Tataw na kayo nila. Ganiyan na nato ang kadaugan. Bisag piyungan pa. Kita rin makaangkon ining tanan. Ug labaw tanan. Mako na si Lolita. Kanya ka na pa makikaribal rin ang imong lolo. Wala na kwentang tiguang ako nila. Usa lang nakapitik na ko. Impas na siya. Pero sa mga reaksyon ni lolo ni mo, bahay na ningin tabuwa rin. Oh, siyempre. Naglagot yun siya ni Tasyo. Ingnan ka nga. Halera kayo ng hiluan hunahunas ti gawang eh. Nalipay yung kay ko ini nga itong gihimo ka rin. Misyon na kumplis kita. Duol na lang kay Tanil. Pero di kaya punta ang ayong kumpiyansa. Ang isunod na tong tudason ini Dapita. Mao ang tiguang. Saan naman sa inaasi muna na ka rin? May bawang niya kanil. Ako mismo may mangunay niya tanan. Back up lang ka ako. Sa magkadya, Lolita. Huwag magkaitinggong-tinggong istoryahon, oy. Namilo manggugo ining mga sinina, Nay. Ganina ramang bugkong nagsigig istorya din, he. Huwag magkaitinggong-tinggong, pero pag-amang. Pasensya na ka, Nay. Galimutan manggugo. Maligo sa ko, Nay, ha? Naunsa ko yun, babayhan na, oy. Palit mo lang kalami. Ay, Stilan. Naglain ang buot na niya kay napreso mo itong iyang gituhuan nga buotan. Ay, kinsa si Tasyaw? Kinsap may lain. Katong diretso lang pamusil. Kuyaw mo yun, ay. Oh, Nahadlok, nagduguan ng balita apilit sa ay. Kung may numdum ko sa dagbay ni Tasyaw, no? Mura na ko makakitang abat. mga tambagi ka ng imong anak, daday. Oh, Naibaw ko. Paborito ka ni Stasyo. tibuot ninyong ipasabot ng paborito. Ambot lang ka, daday, ha? Pero ako, nagduda ko nga kanang atong anak naasab na pagbati ni Tasyo. Unsa? Ay, delikado kayo na, ay. Di ko mo yun, anak Felix. Maubitaw nga ako lang gipang pahimangnuan nga ako ng sulita nga maglikay yung Tasyo. Ay, para na ako, no? Para mas secure na ang kaugmaon sa atong anak. Iyan na lang yun ng sanong musguryo. Aw, supak ko na, daday. Oh, Gusto na ko nga mapari sa itong anak kanang responsable nga lalaki. Way bisyo nga naay profesyon. Ug labaw sanan, buutan og kasaligan.
Habalag di kay dato god. Basta kamaon mo pangga og kasawa. Ay, si Goriyo na na, Felix! Buutan ba ya kay nas Goriyo? Oh, buotan yung tiguang man. Uy, Tiguang, tiko naman na. nga ikaw, unsa man ka? Ay, wala pa to. Ay, wa man nay kaso ang tiguwang ay. Mas bay ganin ang tiguwang kay pabor kay na to. Ayon ako pasabta pa daday. Kay nahibaw na ko kung say naa sa imong una-una. Basta kay ako, di ko uyon. Abi kay dato siguro siya na'y makatag-iya sa atong anak. Gahal-hal man lang ka, Felix ay. Ay. Hal-hal ka lang. Ay. Di ka ni Goriyo. O si bako pilion niya sa asyo, imuha na mapugnan. Apog na ko. Balag kong sa may tabo. Musupat yun ko kung simpa ko. Masipyat og pili sulita ni Tasyo. Glenn! Glenn! Uy, si Pipito man na ini. Hi, Glenn! Hi! Oh, Pipito, sa mga to. Busy ra ba ko? Nakoy dagang gihay-hay. Pasensya na ka, Glenn. Miapit lang yung kunin mo din, hey, kay gimingaw ko nimo. Labi parang nga nagpurol ka. Ito kayo ni mong purol. Lagi, huwag din magpurol, magsaya. Ako na paborito. Maura din na yung magyanhi din eh. Ha? Aw, ay lang una pag sa mukha din ni Pits kay dekan pa kay ko gibuhat. Oy, nasuko ba ka na to, Glenn? Sa may tanaw ni mo. Malipay ko ninyo ni Tasyo. Uy, hala. Ayaw tagkasuko, Glenn. Masig nagtuo mo. Nga, tinuod ang inyong nadungog nga. Kanabang mga balita bahin ni Tasyo. Aw, dili lang kay nakadungog mi Pipito. Nakasaksi gid mi mismo. Unsa ma? Unsa may nasaksihan niya, Glenn? Nakasaksi mi sa gibuhat ni Tasyo nga iyang gipusil si Renato. Wa! Unswa! And ayan guys, handungan ninyo na ang part 21 sa Ang Karibal Kong Lolo. Yan, karo na ba guys? Og ang niagi guys no, atong nasayran nga nagkagubot. Dunay kagubot guys no, nga nahitabo tungod kay si Tasyo is naniyon man kuno ni og pistola guys. Kinsa man gatong iyang gituunan no, og nadakpan jud siya guys. Syempre kay bagay tanong nga ang pagpanion og armas o sana siya ka serious crime, death threat og illegal possession of deadly weapon. Mao nang unsa gahimay tabo ni Tasyo diri guys no, mabalik ga siya sa prisuhan. So bagpulot pa guys no, nga baguhay lang nga preso ning duha no, si Tasyo ug si Pipito. Pero karon nako i-aresto siya guys. Syempre asa man to paingon di sa prisuhan na po. Mo gid guro ni papel ni Tasyo diri guys sa drama no nga barumbado. Pero lagi wa man po yung magbarumbado no, kung wala po siya gipunhan po siya nag di basin di daog-daog Tasyo guys. Asa pud ga siya armas no, nakagunit manig armas guys. So maghimo ta guys, mamati ko guys no sa episode karon no part 21. Imo na to ni reaction video. Ato sang i-adjust ang volume no, pakusga na to guys. Wala pa ko kapamati sa drama guys no, mo nang ako ning paminahon with reaction video. Si Tasyo, no? Si Tasyo? Ulo. Kaduhagi ko niya gipusila sa akong tingan. Pero nga nang iyaman ang gibuhat mo. Murag si Renato ni nag-istorya guys no. Sam ni nagpilit-pilit naman eh. Pilit-pilit ni sipon na ilagot ni kayo guys. Takatarong og record ani. So si Tasyo pala guys ang gitiunan, si Renato pala no ang gitiunan ni Tasyo o kuan. Plano para ba ni si kuan guys no, si Goryo nga ipapuyo ning duha sa ilang balay, pero how come karon
So dili jud maayo ang nahimong desisyon ni Goryo guys nung ipaipon niya pagpuyo ang duha nga. Syempre daw na bisa pag panagbingkil. Murag gisilaban lang niya no ug samot guys para muulbog jud ang ilang kasuko. Padayon ta guys sa drama no. Sa akong gikaingon nimo. Si Tasyo, usa ka kriminal nga tao. Kung sa iyang gibuhat ni Papa, kung sa iyang gibuhat ni Papa, kung sa iyang gibuhat na ako karon. Di ni Mayo yung gibuhat. Kanya nang bayaran niya og dako ang saka yung nahimo. Grabe lo. Grabe gyud kayo. Sulpagis kayo siya lo. Wa siya kaluoy, wa siya kasing-kasing. So grabe ka offer. Uy kaluoy may kasing-kasing. Ay noon, magyutang way kasing-kasing guys no. Kay imagine ba naman siya mo kuno nagpatay sa iyang papa. Pero how come nga mura mag-blind ra kaayo si kuan ani guys, si Goryo. Nga kung tatay ni Renato ang gipatay meaning anak ni Goryo. So angay good guys no dili magkumpiyansa si kuan sila Renato ug Goryo. So angay ibalhog yun no si Tasyo sa prisuan pagbalik. Ano gusto niya? Ayan na mag-hilak rin na ito. Gusto ko makabawas lo. Gusto kong mamatay siya. Na gusto siyang mubawas guys. Siguro kung gusto niya mubawas no pero is klaro pud niya no nga niguro pud siya nga dili siya masakpan or else adto sa nagyapon niya ang iyang binuhatan kay naa magyud nay bala namang gitay balaod guys. Pero kung tinuod ng yun gari no nga si Tasyo ang nagpatay sa iyang papa so angay yun po no nga mubalos siya. Kay syempre imo ba inang amahan iya ba inang amahan guys no niya dili siya mubaos or else basig naapay laing mga binuhat nung mapatay si kuan guys si Tasyo. So angay yun siya nga tagaan og leksyon. Mo makalimon sa inyong kagalingon, ha? Nagdautang yung tao sa Tasyo. Saan kalita? Huwag magkatingog-tingog ya. Sa ako bayang pagtuodyo, masinog nahimo lang to ni Tasyo tungod kay napuno na siya. Tinapuno ko taon. Inalala yung kasayon. Ang katalungan nga, pupantay sa tao tungkol naging napuno siya. Husto na. Ayaw na mo paglalis bahin. Well, kung makaingan kita guys no, kung ang tao nga napuno na gyud, wala kita masayon no kung unsa ang iyang mabuhat guys. Siyempre kung mapuno na kasi imong kalagot, di ba? Kinahanglan gyud siya ipagawas pero di pud guro maayo no nga ipagawas nimo sa laing tao. Pwede ra man ka magsyagit-syagit. Sigit-syagit ka sa lasam or mugawas ang imong kasuko no. Gani ang uban guys no na mga lugar guys no nga nagkuan na sa lugar no nga gani na feature man sa KMJS no og rated king nga mag-itsa-itsa sila no og bildo no ilabay dito sa dingding nya mo singgit dayon siya og taksiya po sabi ng taksya po dugay na ng episode guys no para kuno dito magawas ang ilang makasuko ang ilang stress ayan mangbuak ka og botelya dito sa pader mga botelya siya pero ang botelya magamit ramang good food guys no kay ma-recycle raman siya walang angay wadto dito si Tasyo ambot asan ang makita nga lugar mag Ana, wala tayo angin ngalisan mahitungod ang isyu ha. Hoy. Kamundo ka ba? Labi ka na Lolita. Kining ako pa imang lolo nga. Dahil lamang ibang kinsa na Tasyo. Dahil mo, Tasyo na. Kinahanglan nga magligtay doon mo anak nila. Karas na doha. Bukitaw Tasyo. Parehas na siya doha. Husto na palihog, baby. Di na tayo makisud bahin anak nila. Bigag. Sus! Hoy, kudawa. anong ingon man si Lolita ani guys na maghisgot na naman iyang ipanalipdan ang duha hindi man siya gusto hisgutan guys angay man siya hisgutan no para awareness di ba guys para awareness
Siyempre gilantaw lamang no sa iyang tatay ang ilang kaayuhan. Lisod man good guys no kung makiguban ka or makigharong ka ng mga tao nga mga kriminal pala no og lain og tuyo og tinguha. Basta kay dili na kung gusto mo nga makita sa dagway. Alam nga tawana, kung maghisgot mo, ahin na lang nila. Kaya na sila, andun sandun. Di man nila ninyo. Ano? Suka. Kau, okay na ka? Ay, pag-ilap ka, uy. Nakahilakos kalagot ka. Nga naghihibo ba din Tasyo? Ay, kalma lang ka. Ang tanan, doon ay rason kung anong nahitabo ng ingon ini. Nawa ako pagsalik o pagtanaw di agaw. Nagtuo ko nga buotan siya pagkatao. Sa nagaw, may siguro no nga, mo inom ka o na utubig. Adyot ha. Manongin ani man ang kaiubos guys ni Lolita sa duha. Mahiubos ko no siya. Ngano man grabe man siya ka-attach kaayo sa duha oy. Naibog ni siya. Nga tiguwang naman. Di na to underestimate guys na ang kakayahan no sa tiguwang. Di na to ningon malanglang kay syempre pag tiguwang mas stable, mas powerful. Ayan. Wrong ko guys. Tiguwang lang. I'm sorry. Pasensya na kayo, Pits. Huwag ko maminaw niyo. Ako, So mano to guys no nga itong mahatag nga reaction no karong adlaw na itong mitiwas guys kay 2:30 na ug daghan patag edito no. Thank you so much kung niabot ka up to this part. Thank you guys. Og stay tuned for more drama. Thank you so much RMN and more power.